Unsay masulti nimo sa mga babaeng mahilig mo back ride? Mamili lang jud tag bakrayran nga walay asawa Para para walay sabit. hindi na ko pangutana sa imo ha. Nganong mahilig mo back ride ang mga babae? Ayaw habiri. Kay mangluwa. Mabasa ka. Bitaw. Nganong mahilig man nganong mahilig mo back ride ang mga babae? Mahilig mo angkas ba? Okay. Kay enjoy man. I enjoy. Aya. Ha? Enjoy gyud enjoy mag bakride Enjoy mag back ride. Ikaw asa man ka usually ka back ride? sa akong ate. Sa imong ate, sa imong webday. Wala ko uyab. Wala ba yun? Oh, dami magunsa ka karong February 14. Magkuan lang magbalot Pinoy. Balot Pinoy magdagot og kandila. Ana, iampo na lang. May pangutana sa imo ha. Nganong mahilig ka mo back ride? O ngano ang mga babae mahilig mo back ride? Wala lang. Wala lang. Gusto sa mo back ride? Back ride man ka? Wala lang. Bitaw, nganong mahilig man ka mo back ride? Wala lang. Ay, okay! Okay. Asa nindot nga biyahe? Biyaheng langit or biyaheng 955? Biyaheng 955. Nga naman, nganong sa biyaheng 955 man? Kay enjoy kay diri. Enjoy banking-banking, dagang gwapo. Daghan jud. Ay! Ay ka ba, papilon ka, gwapo o katong medyo alanganin? Siyempre gwapo. Nganong sa gwapo man ta? Kay di man alanganin. Ay, dili alanganin. Siyempre, magpaliwat naman ang galing ka, lisod sa kaalanganin, di ba? Sa gwapo na. Gwapo jud. Gwapo jud. Asa nindot nga biyahe? Biyaheng langit o biyaheng 955? Biyaheng 955. Biyaheng langit di ay. Wala pa ka try? Basta 955 lang. Tarong nga. Mas lami Uli. Aw, mas 955. 955 kita. Anong sa 955 man ta? Sada. Sada, daghang gwapo. Wala. Wala. Daghang motor, Wala. motor J. Mas nindot ba ang babaeng kusog mo bomba or dakog boba? Dako boba. Dakog boba. So, dax gid ta. Oh, Sa jots di, sa jots di, sa jots. Sa jots di ay. Sa gamay ba, sa gamay? Ay, dili. Dili pas gamay. Di ka mag-enjoy. Dili. Asay mas tsada, ang babaeng kusog mo bomba o dakog boba? Asa ba mas okay? Dako boba? Dakog boba. Anong dako magboba? I don't know. Insecure ka na? Ha? Dili di ay. Siyempre dito na sa Dax. 'Di ba? Mamili naman ang galing ta sa Dax ta. Ikaw kung papilian ka Dax or Jots? Dax. Sa Dax gyud. Ganong Dax man? Basta. Mas dako, mas lami. Basta sa Dax ta. Pero unsay masulti nimo sa mga babaeng mahilig mo back ride? Kanang Or unsay ka sulti nimo sa ilaha ba sa mga babae nga mahilig mo back ride ana? mamili lang jud tag bakrayran nga walay asawa Para walay sabit. lagi perfect. Good advice. Mahal ako ang iyong mayo.